Uy! Hindi pa sa libero. Bili. Hoy, classmate! Atak, atak! Launch attack! Atak! Ay, nabot na ka! Bruh. Inel na karon. Wala pa itong maestro na to. Lugay pa to. Sana tayo, paabot sa itong islo, pasong bangko. Lugay pa to. Lingkod sa ta. Sige, sige, sige. Atak, atak! Atak! Launch attack! Atak! Papo ni yung email dito, classmate. Papo ini. Sige, atak, atak! Wala pa itong maestro na to. Lugay pa man to. Tira. Ano itong islo? Paabot na islo. Ilan itong maabot to kay... Iyan naman to. Abot na naman to. Kuhaan naman to. Ilan itong maabot kay masaba na to. Umabot. Para mga inel pa ta. Tira na bay. Enemy mania! Minyak. Sige, sige, sige. Sige, atak, atak, Launch atak. attack! Yawa, ipildi. Inuun ko. Inuun ko. Satan ko. Patay! Defeat! Nakan. Kita ni mga minatarong eh. Ano ito kung mga estudyante yung mga kuano, mga bugo kayo. Isang tungod. Sinana. Ano na gede? Ano yung dala, class? Buwan ito, butang dito sa kong dish. Tabo na yung silpon. Stricto ba ito? Oh, stricto ka mas tabo ang silpon. Ako na ako silpon. Stricto ba ito mas silpon? Good morning. Dapat pabuhat ninyo ha. Dapat pabuhat ninyo karon. Eh, bago tayo magklase, dapat pabuhat nyo. Buhat nyo ng kuwan. Sako niya, punan nyo sakbot. Dili mo kasunod sa classroom. Kundi nyo naman punog sakbot. Yes, sir. Sige, ginapon buhat to. Turog. Yes, sir. Tuwa po na itong zero eh. Buon man tani. Buon man tani. Masukihan ba? Ito ni mas kinado. Kayo. Sagkukan hatag sagbot. Kinano mo sagbot kung sa man. Sunod sa ako. Napakuman yabo na pod. Ano ko maestro? Okay naman. Sunod makapasa ko puhon maun. Buat maestro lang ko. Buat Maestro na po itong subuon. sugo na. Maestro anak kasi ano. Bagay bag. Maging maestro lang ko. Bata pa man ko. Siya buwan na. Kaya na ako rin po misunod. Maestro. Bata pa itong maestro eh. Bata pa lang. Subuon pa to eh. Subuon na ko doy. Mag-maestro lang po. Okay. Oh. Aman na puno na. Kita'y maging maestro. Puno na. Buon na punta ani. Oh, sige. Diyan tayo. Subuon na mag-maestro. Puno na class. Puno na yung sako niya. Oh, yes, sir. Sugod na taas ng klase. Yes. O sige. Dala niya na itong basurahan. Sunugan niya na. Yes, sir. Okay. Sige, abon na yung basurahan. Maestro, subuon pa na. Ate ka kopi. Puno na. Di ba kuman? Suod na mo sa classroom ha. Okay. Nang limpyo yung mga kuwan. Klase na ta. Mga bak. Naman rin, plaster naman rin. Magsugod na itong klase. Okay. Ito kaya itong maestro. Bunit sa tao yun. Stick mo na yung stick. Di mo maminaw ka ron. Mo na ibunal si Bado. Mo na po ibunal sa inyong ulo. Bukuon mo tapos tayo. Sige, paminaw mo. Nadala mo kuwan. Papel o. Ano? Papel. Na, mau di ke kuwan ron sir. Papel. Mag-drawing ka ron, mag-drawing. Dire, mo na tong kuwan rin. Tanaw mo rin si Blackbird. Oy, paminaw. Nagkakahi ang ulo ni mga estudyantihan eh. Oh, last, tanaw mo si Blackbird. Yes, sir. Oh, di maminaw. Wag di maminaw ka. Mura man mong mga grade 1 section 11. Maminaw mo sa maestro. Ikaw may magtudlo re, ikaw may magtudlo nya. Di mo paminaw, ganahan mo magtudlo. Ison mo ni. Ison ko ni nakasulat dire. Please, paminaw. Paminaw mo 50. Oh my god. Paminaw mo sa akong istorya kay di ka lali magtudlo. Oh no. Katulo na mo nagbalik dire sa kong room nya. Kaya mo maminaw. O sige. O, sama na, way papel. Oh no. Uli, pagkuhan mo nito, pagkuha mo nito sa Pikas Classroom. Ready, 1, 2, 3, gay! Kuha nito, Pikas Classroom, magkuhan tayo. Mag-drawing ta. 10 years later. Ayaw kayo, nagdala mo. Hindi ko squil lang, may dala, sang. Kung magsundalo mo, wato mo gira, huwag mo dala. Hindi na, ikamatay ninyo. Sige, ako'y mag-drawing sa inyo. Drawing sa atong klase ron. Naminaw ba mo? Yes, sir. Oh, drawing. Sige, pabuto na mo, 10 minutes ha, 10 minutes. 10 minutes.
Sama na, di magsinundugay ha? Magsinundugay mong drawing niya, maparihan na inyong drawing. Kadugay na maparihan na inyong now. Sinundugay no. Okay. Dapat na mo buwan. 5. Pasa na rin tubangan. Yung organihar na. 1, 2, 3. Sir. Oh, panahon ko ni si Kwan. Saan na yung drawing? Isda na, sir. Ano britim na yung hugawan ng isda? Ginamos mo na, sir. Ay, ginamos. Sige, sige. Abot rata dito mo yung bullpen. Sige. Oh, no. Kaya ikaw, pinakalit. Ambi na yung Kwan. Doon, tanawon to na. Yes, sir. Saan na yung nisunod ng papel? Saan na yung drawing? Sagbot ug baka, sir. Butong bak. Asan sagbot? Ikaw man sa baka, sir. Ay, naunsa. Ang bangka na rin. Ilakaw na, sir. Kaya wala may sagbot. Baby Jing, tagaan na mo, brado. Huwag pagtagin yung mga buguan. Mura man mo grade 1 section living nga. Yung high school naman ano. Pareha juga ko na siya doon ni. Mangga. Mo isda to mo. Ginamos. What? Ginamos sa pa. Wa mo to sulod. Oh, mas baka tong kuan sagbot. Oh, pinakyaw. Alam ko na yung grado. Ano sa 25 man, sir? Half day na itong klase. Sana all. Kung whole day na, 150. Wala ko, pinakalit. Grado ni mo nga. Wala yung short na yung one. May pakita sa inahan ng grado. Aptira. Baka na 25. Sige, likod kay Naptay. 100 po. Magkuha sa ta, mag-closing prayer sa ta. Yes, sir. Okay. Bago ta manggawas. Kay, maugma na po na itong klase. Bye. Oh my, sir! Oh my, sir! What's up mga kapinoks? Salamat dahil sa among mga viewers sa Facebook. Sa Facebook, no? O sa nag-share sa among mga video. O di na to kalimutan guys, naana dahil may YouTube channel po. Paki-subscribe sa among YouTube channel. Kuhan sa among mga video. O sa nag-shoutout dahil sa among Facebook page. Shout out. Si Kuhan, akong classmate nga guwapa, si Jing Jenny Laranho. Shout out sa imo da, taga Kapataga na. Ana lang, ugaghan salamat. Shout out ra ko taga Bansalan si Kuan Pierre. Shout out lang ko sa akong mga pagumangkon na sa Davao, mga Maladyan family. Ang Gina Maladyan, ang Irene Maladyan, o Lynn Maladyan. Shout out na ko sa tanan, hindi na ko sambit tanan, shout out na ko sa ila. Oh guys, Salamat sa ilang suporta sa mga. oh guys, once again namin sa YouTube, makita namin nyo sa YouTube. Sa i-search nga po ang Pinox Biner sa YouTube. I-subscribe na po ang among kuan kung gusto mo makakuan og tumplokan na po ang notification bell para makapalo mo sa among mga daghan pa nga i-upload po nga video. Salamat. Bye-bye.